karong adlaw. As of 3 AM, atong gina-monitor nga low pressure area ang na around 435 kilometers west sa may Sangli Point sa may Cavite City. Nanay diha sa may West Philippine Sea. Kining maong LPA adunay taas na tsansa na mamahimong bagyo sa mosunod na 24 oras. Sa pagkakaroon ang iyahang hinunga or trough nag-aapekto na sa pipilang lugar diha sa may Northern Luzon, Central Luzon, apil na ang Metro Manila. And para sa diri sa Kabisayaan, ang southwest monsoon kung nabagat maoy nag-aapekto paghapon, apil na pud siya nag-aapekto sa may Southern Luzon ingon man sa Mindanao. And pagkarong adlaw ato kung bahin sa Visayas makasinalita sa medyo mapanganuro nga na sa matag umon na kalangitan nga naay mga pag-uwan pagpanugdog kilat gumikan sa habagat. Para sa kahimtang sa hangin ug sa katagatan diri sa Kabisayaan, doon na pagkapon tayo masinati nga hinay nga na sa kasarangan na bughuros sa hangin nga gikan sa habagatang kasadpan diin nato ang katagatan, doon na po hinay nga na sa kasarangan ng mga pagbalod. Diri sa Cebu atong katagatan, doon ay hunas karong alas 7:33 sa buntag taob unyang alauna 39 sa hapon. Temperatura karong adlaw magasukod gikan 25 ato na sa 31 degrees sentigrado. Kaning adlaw musila karong taud-taud alas 5:35 sa buntag musalop unyang alas 5:16 sa hapon. Philippine Standard Time alas 5:29 na sa kabuntagon ug mao na to ang latest weather update gikan diri sa buhatan sa DUSC Bagasamangtan. Ni si Mark Gales maayong buntag ug daghang salamat. Salamat kayo Sir Mark, may buntag sa Pag-asa Mactan. Okay sir, good morning. Salamat kayo ni Sir Mark sa atong video gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon. Nining adlaw nga Huwebes, pizza 28 bulan sa Agosto tuig 2025. Mga kato si Sir Mark Gales ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan na naghatag sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kun weather update. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kanatong tanan. Mutambong o magamputan